Tumulupyo, Ay, kay way mga sakto. bugas. Ikaw man ito si Bobby Bibobo no nga Oh. bagong assistant ni Kap. Oh, Purpida, wag gyud usab ang imong hitsura bab. ay maor Japon. Ang imo na lang nilaktan mo. Nga naman, awa ni mausap. Uy, maor Japon. Be, lakaw gyud ko no. Oo, maor Japon sana. Ali diri ay lahos. Ari, asa mo kublong? Ay lahos kay wa mo ko kadumdum bito sa ilang kapitan. Pastilan. Hay naman to akong assistant. Gasabot may gahapon nga sayo og duty kay manghatag tagbugas sa mga lumulupyo. Ako naman ay gaanda man eh. Hay naman to akong assistant. Oh, Kap, kumusta ka? Pusa may muhang plano ron nga adlaw. Mura mag naakay kuan ron. Ako'y angay mangumusta nimo kay kagahapon di ba nagsabot man ta nga sayo dire kay manghatag tag grasyas tong lumulupyo. Usan man orasa oh. Limot mo kay tanaw na kunayo ko babi na ko mura magkag MPA ko naong nga mo ni kapitan nga ang naong na ingon sus unsa ni surat. Ay na sige. Ang kapitan ani? Ato hunungon na. Ato hunungon na. Unsa man ang Ang atong sabot kagahapon nga adtuon nimong mga tao ingna nga manghatag tag bugas nga may gidaghanon. Ha? Sige. Ha? Nya nasago nimo? Adtuwa da yun kay andam na tong bugas oh. Sige, ay ato na ko. Adtuwa na. Sa man ni akong assistant. Ako naman ay nahimo ani hinong. Tigpangandam ni amo ang kalihukan karon. Sige lang kung palimbalhin ng akong kanding. Wa may nakaon akong kanding. Siging uwan-uwan, wa pa'y makaon. Lang naliwat gini sa tag-iyang, wa pa'y kaon. Na namalipag purol. Sus, paita ng kinabuhi. Wa pa'y mahimong kino. Sige pag uwan-uwan ang akong kanding. Wa gini kaon. Saon man lang ni. Wa pa'y bugas. Saon man gini. Wa pa ko'y bana ni. Ako ba ka patilaan? Unya na, usa to nadunggan ako nga wa kay bugas. Ana, wa gyud ko'y bugas gyud ko. Nga naman, adlaw ko'y napiya. Ang imo din ba na wa din trabaho. Wa man ko'y bana in town ro. Na yan ya. Kay wa man ka nihisgot man kag bugas. Pagkakaroon si Kap ning ingon siya nga manghatag siya bugas dito sa tuang barangay. Kini da kanin do. Maayo to nga ato tong inyo tong atuon. Kaya ron nga kabugas mo rong adawa kay wa man ka mo'y bugas. Oh, kini. Karong wala. Karon yung adawa. Kay si Kap akong nagpaabot kandi, dito. ako ning pasagdan akong kanding niya. Kay muadto ko sa kakap. Sige. Hay na sa barihon Oh. o sa Kuyuga lang imuhang bana, kamunduha mo imo adto dito kang Kap. ako na lang ay. Ano magkumakan sa gusto Sige nga, ako na lang. maguna lang ko nimo nga sunod lang ato kasi Kap dito nagpaabot. Ah, sige. Hindi da. Kasi yung tao ko. May kinitaw si Kap da. Kay na ako ng bugas niya. Kuha na programa niya nga. Kuha sa bugas. Makabugas na yung ko yung taon. Mabusog na yung ko. Kini ako po. Ay! Oh, patay lawat tumas. Kung kaon ni Juan may bugas bunga po. Usa may uy bugas god nga. Bay. Si Kap dito dong nanghatag og bugas. Ngano Oo. ba problema man ka ana nga karong adlaw mo oray musyon niya nga tagaan kuno kag bugas. Abi na ko makigisparing ka na ako kag sukor ba kag binali ay. Binali ay. Bali na dito imo kang balian. Kada Unsa mo man sa taon gang. Pero tinuod na ang Oh, imong tinuod ako. istorya nga. Ginugo man ko niya. Ako may iyang giingnan nga atuan dito mulupyo kuno Ay, kay way mga sakto. bugas. Ikaw man ito si Bobby Bibobo no nga Oh. bagong assistant ni Kap. Oh, Purpida, wag gyud usab ang imong hitsura bab. ay maor Japon. Ang imo na lang nilaktan mo. Nga naman, awa ni mausap. Uy, maor Japon. Be, lakaw gyud ko no. Oo, maor Japon. Sana. Ali diri ay lahos. Ari, ay mo kublong. Ay lahos kay wa mo ko kadumdum bito sa ilang kapitan. Unya kay mangingon pa ka dito sa lain. Unya og daghan na sa kayo. Dili mabalhin ang bugas may na nga. Pila ka buk imong naingnan ron. Imo suluhon. Murag mga usa pa man to duha ba ako. O sakto na ako'y kaduha. Oo. Oh, sakto ron dugay dagan sa madana ko sa balay ka na. Sige. Ay lang pangingon na tong uban bi papa ako kay wa ko kadumdum. Eh na Usa na marong oras ha? Hangtod karon wa paghapon mo balik akong assistance. Unsa ka to siya no? Ang animal. Anong gakiang-kiang man na siya? Nakakita man siguro nagbilok-bukay dito. Kap. Unsa naman ni hitabo akap nga. Kap, Na koy giba nga. Pulyo ko ni siya. Polio. Usip, polio nga akong nakita nagpaingon mo nga mura magi kay polio. Ali diri bay. Pulyo ko ni siya. Kaya nagpabahad rin ako. Padug. Maong nagkengki ang siya Kap. Tungod sa kabugat sa kong itlog Kap. Oh, Oh, bisig wa ko'y kaon. mo ba? Ado na kay problema sa mong itlog. Duna. Pero kanang problema ha, sa sunod lang na kaya akong priority ron ang paghatag og bugas At ninyo. tinuod yun ang giingon niya ka. Manghatag Tinuod, ang bugas. nice. Oh, tinuod
Wa na mamakang akong assistant. Ang naong rin baka ko na na. Mao ba? Oh. Sige kap. Kay maghatag ba kag bugas ron? Asa man mo bugas? Onya na kay. Dunganon ta mo gatan. Sakto. Kay na ba may moabot? Mm. Arong matanaw po na to nga maangay na to na tong gihatag niya. Sige, salamat kayo. Ay wala ka kay 100% makada kag bugas. Sige, ari bay. Ali bay. Dere. Anak ka bay. Oh. Anak ka kay ikaw magkay assistant ni kap. Magbaylo ta. Sige, unsa man? Mo paabot lang sa kaditos gawas? Sige. Sige. Tupod nga mo abot tong uban na tong kuan. Ikaw assistant. Sugoon kayo paglangan-langan. Usa ko mga nga bali naman hinoon. Embesi ay ako'y polio, ako'y baon. Siya naman noon nagpabano. Ay, buntag ka. Ako giingnan ni mo? Oh, ganyan na ako. Naam ko na yung bugas panghatag. Wa ka masipyan. Hatag kag bugas. Tao kito. Pero tanaw na ko ni mo di na kaangayan hatag kag bugas kay murag busog na magandaan. Kanang akong tuyan. Inborn ni. Ay, inborn na. Tingin buko man. Tugway, ko standing to lang. Pao patong piyakong kayo. Ah. Huwag yung may bukas. Wapay banang na nagbuhit ako. Sus napay ko. Ang langit nagsigilag. Buagay ni. Kung saan ko pangitag. Pagwartaan ni. Kap, kaya ni kap ya sa mabugas ka. Kalma lang. Kalma lang. Nangisog naman Di ka. ang bugas, way problema ni ang bugas. Assistance. Baliw ko kuha sa bugas. Kaya aron matagan na nato ni kay murag. Ari ha. Babarog ta mas may nang makita na to ang paghatag og bugas. Dara ka. Di anang bugas. Kining bugasa. Gipreparar gyud ni alang sa mga lumulupyo. Ikaw kay gani haramang inapura unahon tika. Salamat kap. Yaray mo ha. Ikaw. Busog na magandaan pero hatagan lang gyapon tika. Imo ha. Kap. Mao na ni ginagano sa bugas imong ipang hambog nga ipangatag kap. Kanang gidagununa sa imo ha. Daghan man na pero dako lang ang plastic na nimo. Daghan ba man to ihahalag. Gamay man tong plastic niya. Ora man gyapon. Mao ni pagkapinso sa bugas. Nagyap, di man mahimog bugas ra. Mangita man gyud tong dila og kanang sudan. Lami. Sorry ka, pingon kay humay nagtugog, humay ni ka. Mais ni ka. Mut mo. Ayun na kuha ba yun? Maura ni kap. Kana. Kamoy bagong kapitan. Duhar ka buk udong, iya usa ako ang bugas mais pag di mo kumukha udong. Kana.